Iyo may buntag nako gisulat ka nang para na siya sa babae nga wala na ko gitagang importansya sa una pero karong wala na siya murag ginapangita bitaw na ko yung princess bitaw na ambot kung kan kamo na ibalag dyan sa kanta Walay laing di pangandoy diri sa kalibutan kay satak ng panahon ikaw unta akong pakaslan apa ng panahon kay nisupak sa kong plano ang taong mahal kay nako kay nipalayo ka nako pagbati di masabtan dugan kay gisangdan oo ako'y nibuhi pero nganong ako naigan karon na kong pagmahay ang nisagpa jud ka nako ligon man unta ko pero ngano'y mang nahugno pagbati ko kanimo nagpabilin sa kundughan ang babaeng di nasungog kay dili na magunitan tinuod jud ay nasa iwit ang pagmahay kay katong naapaka wala ko'y time mo kanunay kada ikaw mo tawag tubagon ra og ganahan kay nagsalig lagi ko na di ko nimo biyaan og karon wala na ka ikaw na ang gipangita naka-realize na ko unsay mali ug tama. Karon sa katapusan ipagawas kumitanan mga piniling istorya ako na ning buhi anong ako na kung isyagit na gusto pa kay taka tungod lang sa kaulang mauwagi pahalata please paramdam ka na ko giag na tikag balik kay giningaw na ko nakauban kang muagit wala na'y sidig tawag ningaw na akong cellphone ang imong paramdam ako ka nang hulaton kay lahit ka sa uban grabe man gud ka mo pangga maundi ikatingalan nung nabuhat ni nga kanta uguta imong madugan ug imo kong masabtan nga buot kong pasabot ikaw gyapon sulod sa dugan kada adlaw mo asa na gusto pa kang maako kada adlaw mo asa na ikaw